Good morning, students! Good morning, Ma'am Ellie. Okay, so take your seat. Blooming lagi ka kayo, Ma'am Ellie. Ay, sus, I just woke up like this. Basta teacher gali ka, dapat blooming, dapat presentable ka sa imong estudyante para mga estudyante always ma-happy maglantang ni teacher. Sana lagi ka ayos, Ma'am. Ay, kaning Arios, tsara yung kainin ko niya 24 carats, sinatag ni sa akong former student na ni-graduate din ng eskwelahan nga tuwa na karon sa Canada. Siya ang gahatag na panimunang kamo, panikamot yun mo sa inyong kinabuhi para makabot nito mga pangandoy. Para sa akong mga anak, natablo ko pa eskwela nila, niya tuwa na po karon nakalarga sa Dubai, ang usa tuwa sa USA. Napay ko yung usa ka anak nga akong gipa-eskwela nga, more ako urong gipanikamutan nga makagraduate. Sige. Anyway, so much for that. Ay sa pa, murag wala ko yung mga kaligo urong adlaw. Ano wala man may kaligo? Ikaw sabi, murag wala ka kaligo urong adlaw. Tapos bang kumang kay, dugay man ko nakamata. Dugi ka, dapat early to bed, early to rise, catches big bird. Dapat matulog kag sayo para makamatakog kag sayo. Ikaw bibin, nang wala ko pa kaligo. Naligo na ako kagabi. Naligo na kakagabi, so imo gigulpi imong kaligo. Sa mga bataan, lahi na gyud ang mga bagong karon nga generation kay igulpi ang kaligo. Sus, ayaw yun ninyo gulpihan ng kaligo. Kaya kanang kaligo, dapat yun na early in the morning. Ang purpose na lumaligo tag sa'yo, para preso ang atong lawas, bugnaw ang atong panghuna-huna. Kaya kung dili mo maligo og sa'yo, mag-init ang inyong nga lawas. And by the way, sabi, unsa may imong mga pangandoy sa kinabuhi, unsa may imong ganahan nga mamahimo ka in the future. Chef, Ma'am, kay kailangan ko magluto. Wow, so mahilig kang magluto-luto. Igluto ni ka sa inyong balay. Dili. Adili. So sa dilaman, in the future, you will learn. Manang study hard para soon mahimo ka nga chef cook. Magtrabaho ka sa dagko 5-star na restaurant. Kunya ikaw sabihin, unsa may imong pangandoy sa kinabuhi, unsa may imong ganahan nga mamahimo ka in the future. Kailangan ko mahimong siman. Wow, nga ganahan mo ka mahimong seaman. Para daan ko makuha ang isda. Unsa man nga klase nga seaman nga manakupay man og isda. Basig mahimo ka mananadataw na pagtarong gyud sa imong eskwela, kay basig kani imong seaman, mamahimo ka mamanaay og isda diya sa may sanctuary. Well, anyway, sige padayon ta before ta mo padayon sa ato ang lesson karong adlaw. Actually, ang ato karon nga pagabuhaton, maga-drawing kita para makita nato inyong skills and artistry. So dapat inyo gud ipakita kung tras bata pa mo kay mo po na mamahimo inyong skill in the future. Sige, ako sang basahon ni uban nga guidelines diri. O sayon ra kaayo, sige, iandam ng inyong mga kuan drawing book. O sige, iandam ng inyong mga drawing book diha kay ang ako ara gud nga drawingon karon, maga-drawing mo og usa ka bahay kubo. Kana. Then with mountain at the back, dayong naay sunlight. Naay sunlight and then mag-draw mo og usa ka dako nga kahoy. Okay, so inanak no kinahanglan gyud nga naamoy mga pangandoy sa kinabuhi kay nindot gyud ang bata nga adunay pangandoy sa kinabuhi kay mo'y mugiya ka na kaninyo in your future. Kami gali sa una, mangiskwela gyud mi. Bahalag layo ang eskwelahan, mangiskwela gyud mi bahalag layo kaayo. Manong dito ka slay ba pa-enroll, Ma'am, na may doon. Ay, sa una, sa among panahon, mga 70s, 80s, ang mga eskwelahan wala pa sa mga baryo-baryo. Lagyo kay mga eskwelahan mo nang sa una gani, maglakaw ra gyud minis kag layo kaayo ang among eskwelahan. Lakawon ra gyud namo. Mano ka maglakaman nga na may grab ron. Mutek sira ka, miskag asa ka diato. Wala pa'y grab sa una, ang naa sa una tartanilya o karwahi, kabayo pa yung tawon ang ginasakyan sa una. Unya sa una po, sa amo ang panahon, magabalon ra gyud mi. Oo, magabalon ra gyud mi kana among balon, among daghanon gyud na siya kay para katunga ni ana isna. Katunga ni ana paniudto. Ang panihapon adto na sa among balay. Inana ang among style sa una. Mano, Ma'am, magbalon ka, Ma'am, nga na may food banda magpa-deliver ako. Wala pa'y food panda sa una nga panahon na. Ang among ginagamit para magbalon mi, magamit rami o kanang giinit, giganggang sa kalayo nga dahon sa saging. Muna among giputos para bugnaw sa patungan day namon og inununan or bulan. Muna wala pa'y mga food panda sa una kanang inyong generation karon. Swerte gyud mo unya karon gali
datagan mo kwarta, nagamay kaayo, dili mo dawat. Kung ganahan mo dagko kay nga balon, ganahan mo nga makapalit og mga sosyal, kami sa una ang among balon na gyud sa una, 50 centavos. Mura ni among balon sa una, 50 centavos. 50 centavos, ma'am. Unsa man ang 50 centavos ron, ma'am, nga di naman ron mapalit. Ay sa unang panahon ka na 50 centavos piso, dako na kay ang kantidad. O dako na kay ang kantidad. Daghan namin mapalit sa una, mga tira-tira, bukayo, pulboron, mais, amuti, pinay-pay nga saging, dagko kay sa tanan. Muna nakalami sa aming henerasyon sa una mo lang kamo, kung tagaan mo gagmay nga balon sa inyo mga ginikanan, ayaw itawon mo pag bagulbol ka mo, mangundang din mo eskwela, maghilak-hilak dayon mo, first day pag class, di na mo musulod. Kami sa una, bahala wala may balon, mangiskwela gyud mi, mosulod gyud mi kay huna-huna gyud mi sa ako nga future. Oo, kung wala pa ko naguna-huna sa future nako sa una, pareho na ako pangandong nga mahimo kong teacher, so wala ko ako karon sa inyong atubangan na mag-share kaninyo sa kaayuhan kung mo eskwela mo og tinuod. Sa kinahanglan, dream big or dream bigger para good makapot ninyo ang inyong pangandoy sa kinabuhi. Okay, sige, padayon na ta sa ato ang lesson for today ang ato nga drawing. So ako ra usbon ang ato ang instruction ha. Oo. Nakalandong pa ka sa instruction sabi. Ikaw sabi, nakalandong pa ka sa instruction. Okay, so ako lang usbon ang instruction. Okay, so you need to draw one bahay kubo, one big mountain at the back with sunshine, sunlight, and then kinahanglan ka mag-draw og dako kaayo nga trees with 1,000 birds. Alright? Sige, sugod. Sugod na mo dyan drawing. Oh, ano na nga tawa man mo? Jonah. Oh, sige, pero mulakaw sa kong kadyot, ha? Muato sa kuspikas room, ako atuon si Madam Isa. Ay, naano ko ang form para sa ano ang alon. Kumusunod ang supervisor dire or mga proctor, ingnaran na ako importanteng gilakaw. Mubalik ako dayon, ha? Okay, ma'am. Oh, sige, sige, ha? Sige. O pagtarong biya mo ha, ayaw mo si ginanong, ayaw mo si nalingasa kay basig masuko ang naa sa pikas na classroom na teacher. Kasi mo balik ako dahil ha, pag hinom na mo, ayaw mo pagtabi-tabi. Alright class, are you done with your drawing? Not yet, ma'am. Sige pa dahil ng pasensya na kaayo mo ha. Nadugay, yung ko og balik kay sus. Ang ako ang loan form maginakuha, kinahanglan pa man gyud og requirements. Hala sige, padayon sa inyong drawing. Thank you so much for watching my friendship. Don't you forget to like and follow my page, Mom Ellie, and click subscribe to my YouTube channel, Mom Ellie, and don't forget to click notification para lagi po kayong updated sa aking mga latest upload na video. Maraming salamat po. Thank you so much at mabuhay po kayong lahat.